mga pulong sa Ginoo, mga igsoon. Amen. Bota ko paabot ngadtos matag usa ka mga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo. Nga pasalamat tagdako nga gitagaan tas Ginoo og kagawasan. Kay sa una nga wala pa ta makakat-on sa mga pulong sa Ginoo, mga igsoon ko. Nagtuo ta nga ang atong ginahimo labi na sa kanang adlaw, mahal nga adlaw. Mahal nga adlaw, no? Ano si tawag ana? Biyernes Santo. Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo. Unya Sabado Santo, unya tanan santo na. Nya pagka Domingo, banhaw da yung Ginoo. Di ba, ana? Unya, ang kalibutan, ingana ang ginahimo, matag tuig. No? Na isa pud ta sa una, nga ingana. Kay, nga tumagyon ako na mga igsuon nga, maayo. Maayo na, sakto na. Pero bulahan ta, kay nakagawas ta ana. Makaintay nakagawas ta ana, kay halos ang tanang mga tao bilanggo magud sa bilanggo ta mga igsuon ko sa kuan sa ingana nga pagtulunan nga dili na makahatag og kaayuhan nato kun dili magdugang hinuon ang atong gihimo nga kadautan. Kadautan ngano man dili man na mga igsuon makakuha sa atong sala. Dili na makakuha sa atong sala. Kay sa Biblia ginatudloan ta nga ang ato karon nga panahon dili ingon nga magpenitensya ta. Itudloan ta nga ang paghalad sa Ginoo sa iyang kaugalingong lawas mao na toy usa lang kahalad nga para sa tanan o sa tanang panahon. So ang nagpenitensya ana ang atong Ginoo. Kakuan ba mo ta ng penitensya? Ha? Penitensya ba nga pag adlaw unsa na kanang mga santo-santo nga adlaw matud pas kalibutan kay ila man na di makita nimo lain-laing klase ang pag magpenitensya, maglakaw, magbunal-bunal sa deres likod, maghubo, no, maggamit pud sila mga bunal nga magkadugo ilang likod. Nya didto mi sa Manila, mga igsuon ko, ang mga tao didto magbaktas, maghubo, magtiniil. Sakripisyo ang ilang gihimo, penitensya tawag. Maglakaw og tagpila ka kilometro. Mo na ilang nahibaluan nga matag tuig pag abot na sa mahal nga adlaw, masundog nila ang gihimo sa Ginoo nya mapasaylo na dayon sila. Pero ang Biblia mga igsuon naghisgot og nagsulti ng daan nga dili ta pasundugon ana. Ang ngayon lang mahibalo ta, masayod ta nga ang atong Ginoo nagpakamatay unya nabuhay o nabuhi siya. Sumora na, namatay siya og unsa sunod sa iyang pagkamatay? Nabuhi. Ang mensahe ana mga igsuon dili kay magbunal-bunal pud ta panahon sa mahal nga adlaw. Kundili ang atong buhaton para mapasaylo ta walay lain dili ka magpenitensya. Kundili ang buhaton nimo mga igsuon magpabilin ka sa pagtuo sa Ginoo, pagsunod sa iyang kabubuton, pagkamatarong. Og hibalo ko nga mapasaylo ka kay nagdawat naman kag bautismo, ang imong buhaton mapadayonon lang ang pagpangalagad. Padayon lang kas pagpangalagad. Ang kapasayloan sa sala maangko na sa tao pinaagi sa prosesong gitudlo sa Ginoo, dili sa pagsundog-sundog sa nahitabo sa Ginoo. Kuha ninyo ang kalainan. Kung magsundog-sundog ka sa nahitabo sa Ginoo nga para mapasaylo kasi mong sa mapasaylo ka dili. Kay gasundog-sundog ka sa gihimo sa Ginoo.
Parehas sa iyang pagpasakit, mga igsuon. Parehas sa iyang pagantos. Pagpalansang sa krus. Kung imo nang ginasundog nga mo'y magituhan mapasaylo ka, sayop ka. Alakansi ka. Kay ang Ginoo mo ingon nga sundugan ang akong gibuhat sa pagantos. Wala. Ang giingon niya, mga igsuon ko, nga gikinahanglan ang tao maghinulso lang, magpabautismo sa iyang ngalan, makabaton siya kapasayloan sa iyang sa. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Nya dili na siya balik-balikon. Kausara na. Tanawa ang Hebrews kapitulo 10 bersikulo 10. Ako lang ning ilitok sa inyo, mga igsuon, kay para mahibaluan ninyo nga dili day pwede nga pag-abot sa mahal nga adlaw mag-apil-apil pud tag penitensya. Unya apil-apil pud tag huna-huna nga namatay gyud ang Ginoo ron. Pagka Domingo mabanhaw. Kaisa ra to nahitabo. Kaisa ra ha? Kanus-a. Kanus nahitabo nga Ginoo namatay ug nabanhaw. Kanus-a gani. Kada tuig? Kanus-a man. Kanus-a gani. Wa pata na nga tao. 2,000 na katuig kapin ang nangagi. Human na. Nas Biblia pwede man na balik-balikon, pwede man na kadaghanon, dili. Pinaagi sa maong kabubuton, kita na nga hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara. Kausara gyud ay. Sa makausara nga dayon sa paghalad sa lawas ni Jesucristo. Human nga nahalad ang lawas ni Kristo, kanus ana 2,000 anyos na ang mingagi kapin, nahalad na ang lawas ni Kristo, gibunal-bunalan na ang lawas ni Kristo, ang labod ug ang dugo nga ning gawas sa lawas sa atong Ginoo, sa dihang wala pa siya gikalansang sa krus ng Kalbaryo, ang dala ni adto muna hinungdan magampo ta, mutuo tas Ginoo, ang saad ni adto ang tanang labod nga nadawat sa Ginoo sa ato karon di pud ta magbunal-bunal sa atong lawas kundi maghinulsul ta og mga ayo tag kaayuhan sa atong balatian, ayuhon ta mao nay dala sa iyang labod sa iyang lawas. Di kay para maayo ta, para pasayloon ta magpalabod-labod pud ta. Dili na siya, mga igsuon. Kausara. Sa paghalad sa lawas ni Kristo. So ang buhaton karon sa tao, gusto ba kag kaayuhan sa imong balatian? Simple lang. Imong tuuhan si Kristo sa iyang paghalad sa iyang lawas, gibunal-bunalan siya ang dala adto milagro, makabaton kag kaayuhan kung aduna kay pagtuo. Kaisara na ha? Everybody say praise the Lord. Ang paghalad sa lawas ni Kristo, kausara. Nya, gibunalan siya, nya gilansang siya, human sa lansang, human sa pagkalansang, naon sa man ang atong Ginoo? Namatay. So sa ato pod, human tag hinulsol, dapat mamatay ta. Hilo man lagi kay mo. Dapat mamatay ng sala nga naa nato. Di ba? Gilansang man ta. So, ilansang pud ta, dili literal. Kinahanglan sa atong paghinulsol, human sa paglansang sa atong Ginoo, ang ikaduhang hitabo, namatay siya. So, dapat mamatay pud ta. Muna nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo, dili gani mawa ang atong sala, di gani na mamatay ang sa atong kinabuhi. Wa gid tay kapuslanan. Pwede man tawgon ang tao Christian. Bisag sigig buhat og sa. Ha? Kanang napriso unsay tawag? Kung mapriso ang Christian, unsa may tawag niya? Christian man gyapon. Kawatan, Christian gyapon. Rapist, Christian gyapon. Mga adik, Christian gyapon tawag. Pero ang tinuod nga Christian, namatay ang sa diya sa sulod nimo. Muna kung ma-Christian ka, dapat mamatay ang sa. Patyon gyud ang sa. Kay kung di na mapatay ang sa usa ka tawo nga gusto makabatog kaluwasan, walay kapuslanan tanan. Mapatay gyud dapat ang sa. Everybody say praise the Lord.
Human mapatay ang sa. Unsa gibuhat sa kamatayon paglansang sa Ginoo namatay siya. Unsa gibuhat sa Ginoo? Pagkauman sa iyang kamatayon. Wa pa oy. Wala pa. Wa pa nabanhaw. Gilubong pa. Mulit sa man mo kabanhaw. Ilubong pa gani ang patay. Ilubong sa siya. Di ba? Human sa paglubong, pila ka adlaw? 3 nabanhaw. So gikinahanglan nga ang Kristohanon pag mga lagad sa Ginoo, humani mo ipapako o ipapatay ang sa hinulsol na mo na hinulsol. Kaya ang hinulsol, unsa kanang hinulsol? Unsa hinulsol day? Igora ka mo, I'm sorry. Dili I'm sorry ang paghinulsol. Kung dili ang paghinulsol, pagtalikod o pagbiya gid sa kasalanan. Patyon gyud nimo ang kasalanan nga nagpuyo diya sulod nimo. Pagbiya sa sala. Mao nang pagpako, paglansang sa krus ng Kalbaryo. Hangtod mga igsoon sa kamatayon. O guman sa kamatayon ilubong mo na nga kita nagpabautismo ta. Mo na siya kuan ba kanang say tawag kana? Mao nay simbolo. Mo nay katapat balay sa paglubong sa tong Ginoo siyang kamatayon, kinahanglan ang tanang Kristohanon ilubong gid pug ka. Oh, dili ang sala mo ilubong. Magpabautismo ka. Manang sa bautismo ilubong gyud kas tubig, di kay pisik-pisikan ra ka. Kuha? Kamo na bautismohan na mo nga lubong? Unsa may gibunyag sa inyo? Lubong, pisik-pisik. Gilubong. Muna siya kaparihas mga igsuon, halintulad. Nga ngatong ginugilubong. So, dapat ang tao, pag mahimong Kristohanon, ilubong ka. Mabautismuhan ka. Dawato nimo ang bautismo. Sa una, nakabalo bataan na, nga wala pa ta, natudluis pulos, wala. Musugot rata, ganaan rata. Pero ang declaration sa Biblia, ang pagtulunan nga kinahanglan ang tao pag mangalagad sa Ginoo, makabatog kaluwasan pag masunod ang kamatuoran, prosesos kaluwasan. Proseso man na. Human nga sa pagkalansang sa Ginoo, namatay siya, gilubong din siya. Tanan nga nahitabo sa Ginoo na ay naasiyay dako kayong kahimuan sa atong kinabuhi. Hello. Unsa gani itong bunal-bunal nga labod nga nasamad ang atong Ginoo nagkadugo? Unsay dala sa ato? Unsay dala sa ato? Wa bay kapuslanan to yung pabunal-bunal? Nagpabunal ra ba to nga way kapuslanan? Wa di mo kabasana, balik-balik kay gusulti ninyo. Katong labod, katong samad, katong pagbunal-bunal nga nangalangkat ang iyang dagko kay labod, kaayuhan tos mga balatian. Mana nga kita hangtod karon na ay milagro. Pero dili po sa basta-basta maayo ka kung wa kay pagtuo sa iya. Gusto tag milagro? Maguna-una ka nga katong labod nga dawat sa Ginoo, katong mga samad, katong mga nadawat sa Ginoo nga pag-antos og penitensya mga igsuon ko, nga gihimo sa Ginoo grabe ka lisod, kaayuhan to sa atong balatian karon. Muna nga ayaw kaulaw doon sa Ginoo basta na kay balatian. Gi-claim na ko Ginoo akong gideklarar nga kining balatian imong ayuhon kaysa dihang wa pa ka malansang miagi ka sa pagbunal ug ang mga labod nagkadugo ka. Kung basahon nimo ang Isayas, basahon nimo ang Biblia, katudi ay nay kahimuan sa mga taong nangalagad karon sa Ginoo. Kaayuhan sa balatian sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Ano yung timan-an? Unya, pagkalansang mo ano to? Paglubong mo ano tong bautismo? Unya, unsay sunod na hitabo? Brother Queen. Unsay sunod na hitabo? Human sa lubong. Ha? Nabanhaw. So, human sa kamatayon, nabanhaw. So, mo na nga kita, pag nangalagad tas Ginoo, importante gyud nga mabanhaw pod ta. Dili kay magpabilig, mamatay. Ilubong, mamatay, ang sa, mabanhaw. Mabanhaw ta mga igsuon, pero wa na ta magkinabuhi sa sa. Ang balang espiritu na mo'y maglihok sa tuwa. Di ba?
Oh, kay ang tao pag ang Ginoo na, ang espiritu na sa Ginoo mo'y maglihok sa kinabuhi nato, dili na ta mga igsuon laayon sa pagpangalagad. Pag ang espiritu mulihok sa tao, walay laay sa pagpangalagad. Pero kung walay espiritu sa Ginoo nga imong mabatsyagan, arang laaya nga musimba. Hello. Sumo na mga pagtulunan na mga igsuon ko karon ninintak naa sa adlaw Miyerkules. Praise God. Gikinahanglan mahibaluta. Gusto ba ta nga mulihok ang gahom sa Ginoo? Gusto ba ta mulihok ang presensya sa Ginoo panahong musimba ta mga igsuon? Unsay giingon sa Biblia, paminaw mo maayo mga igsuon. Book of Psalms, chapter 22, verse 1 to 3. My God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me and from the words of my roaring? O my God, I cry in the daytime, but thou hearest not, and in the night season, and am not silent. But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel. Sa atong pinulungan, apan ikaw o balaan man, o ikaw nga nagpuyo, taliwala sa mga pagdaig sa Israel. So ang pagtulunan nato ani mga igsuon, dili lang kay magsimba-simba ta nga. Dili nato mabati ang presensya sa Ginoo. Ayaw mong sugot nga mo anian nilang mo diri yung mga tuog ra mo diri simbahan. God inhabits ang Diyos nagapuyo, ang Diyos nagapanlihok sa mga magdadaig. Tas Biblia na ha. Unya nigabot na to simbahan tulog-tulugan ra. Muadto lang simbahan, may nalang makita kong pastor, ayaw. Muadto ko simbahan kay gusto na ko masinati na pod ang presensya sa Ginoo. Di ba? Mabitaw nga, dapat kitang mga Kristohanon kay mga buhi, manta kay buhi pod ang Diyos atong gialagad, dapat kitang mga magdaday, buhi pod. Kasi makita na to, sugod na og simba, sugod na mga kaigsunan ko og daig, burag buhay na hitabo, burag mga patay ang magdaday. Dili man ikaw may gipangita sa Ginoo, ang gipangita sa Ginoo ang mga magdadaig. Amen. Muna nga ayaw ng pasugo, nga muingon pagkag-imin, pastor, praise the Lord. Usay magsigir sugo ning mga magwawali, magsigir everybody si di na kinahanglan na. Dili na bitaw kinahanglan na. Nganong sugoon pa man mo kabalo mo ka ang magdaday di ay buhi. Mo response man gyud buhi ka. Kay way patay makabalog response. Pagsugod na gani sa preaching of the word of God, pagsugod na mga igsoon ko sa divine service, pagsugod na mga igsoon sa song leader, dapat mga buhi ta nga magdadaig. Di kay hulaton pa pag amen ba mo? Everybody say praise the Lord. Di naman kinahanglan dapat suguon mo, ana. Kay kita mo praise the Lord na ta bisag di pataig nun. Unsaon paglihok sa presensya sa Ginoo nga ang magdaday wala man mulihok og dili man mulihok. Sulayan nato paminaw mayo. Everybody say amen. Paminaw mayo. Panahon mo dili sa simbahan. Ang atong tuyo magdaig baya sa Ginoo. Ang atong tuyo musimba sa Ginoo. Sulayan kuno nimo nga aktibo ka. Sulay. Kanang every time nga naat ka sa simbahan, sulay nga aktibo gyud ka. Kana bang butang ko'y pasabot, pagdaig mo lihok gyud ka ba? Kay na may panahon nga dili tanan panahon nga ikaw ang imong lawas kuan kanang sitawag ka na naa sa saktong mood. Pero nani kag simbahan pero murag laay kay ba luya,
Nya mo lingkod lang ka, nagtanga nya, ganaan ra luya man. Mauli ka nga wa. Pero pag abot nimo sa simbahan, maro niya klaro nga pagkasulti ha. Ayaw tuguti nga musimba ka nga di ka maka sinati sa presensya sa Ginoo. Ay tuguti na. Nganong ang mga manimbahay di makasinati, muuli nga mga way klaro wa gyapon na dawat. Kay ngano? Galing kudra nga layo kayo ang yunahuna. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Batasano na nato na. Pag naay mga preacher na muwali, bisag kinsay mo barug ba sa muwali, response ta kay mga buhita. Hallelujah. 22 versikulo 3. Nagpuyo taliwala. Ang Dios nagapuyo taliwala sa mga pagdaig. Asa siya nagpuyo? Mangutana ka asa ang Ginoo. Mutubag ka tingali huwag kay bangkagan sa langit. Asa nagpuyo ang Ginoo? Sayang trono sa langit. Puro ra trono, puro langit. Husultihan ta ka kung magdadaig ka, mupuyo ang Ginoo taliwalas pagdaig. May mga kalaki po daning uban, adi sila mo daig, paspas kay mo singgit, basta kay sila mo'y pawalihon. Sila patungtungos pulpito. Pero guwa na po sila gamit, arang hiluma. May ginang ako'y mutungtong. Singgit-singgit na yun. Pero guwa na po siya papel, palingkuron niya. Gatamimirang agi, oy. Dili na mo'y magdadaig. Ubarog man ta dire, unatas lingkuranan mga igsoon. Kinahanglan nga kita mga magdadaig. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Shall we say praise the Lord? When we worship, we long to meet with God. Kini ding magdaig ta, maunay atong pagpakigmit sa Ginoo. Hello? Muna nga, katubitang bation o katulugon sa simbahan, pampitikin ang inyong kalimutaw ha. Kaya basi maanad mo ana, di mo marapture ana. Hello? Usa pagka-rapture ninyo, ang gipangita sa Ginoo magdadaig. Ang pag-abot mo sa rapture, ang pangitaon sa Ginoo mga magdadaig. Oy, hapit na ra bang rapture? Hapit na. Kasi nagtuo mong dugay pa. Karong sunod Domingo, mag-meeting ta. Tanang membro, ato na istoryahon. Nga dapat panimbahon, Merkulis, presentang tanan. Ang di mo tuman, anak, di na nato i-apil. Lisod gani magwalit ang tapaw-tapaw, inigrapture, mga bilin, daghan. Tinuod na. Steady na. Ningkamot ta, na ningkamot tagwali, ningkamot tagdaig sa Ginoo diri. Pero daghan karon tora silang balay. Gatan-aw rag TV. Ako di ko musugot ana, kung dili mo musunod sa patakaran sa pagdaig sa Ginoo nga tinud-anay, ayaw na lang og apil. Biya na lang kay di man kakagwanta. Gusto din nimo impirno, asa di kay ambak na sa impirno. Kay gitudloan kag maayo para malangit ha. Magdasig tas pagsimba, magdasig tas pagpangalagad mga igsoon. Nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo, kinahanglan alerto ang tanan. Magbantay ang tanan. Magdasig ang tanan. Shall we say praise the Lord? Tanawa, we call out for Him to come and make Himself known in our midst. Tawag tas Ginoo, gusto ta mulihok ang Ginoo. Pag makapabor lang ta. Mali sa tao, pabor-pabor lang. Muna nga, inigsimba, okay ra, laay man ko karon, dili mo simba. Oy, gusto man ka kamaluwas, gusto man ka mulihok sa Ginoo nimo. Gusto ta mulihok ang Ginoo, pero pabor pa mo, sa panahon lang mo pabor. Pag
pag mo pabor, maayo kong lawas ron, makasimba. Pag di, saan taman, luya man ko. Di mga igsuon. Kung ang kalibutan, panahon sa penitensya, maglakaw sa kalsada way sinilas, manggihubo, magbunal-bunal sa likod, kay nagtuo silang pasayloon sila, og maluwas sila, kitang nakabalos ka matuuran, ang atong pagsakripisyo wala na ilain, ang pagsimba na lang. Adto lang ka sa simbahan, permanente lang ka adtos buluhaton. Shall we say praise the Lord? Dasi ka, maadto kog buluhaton, simba na pod. Miyerkules na pod mo, simba na pod ko. Pagka nindot ka, diri kong naata ng membro kada Miyerkules na anatatanan, magsimba pa buratag Domingo. Anaran ninyo na inyong kaugalingon. Uban mga pasugo-pasugo pa yung style nga. Walig ko ang pastor, sakit pastor, di naging may manimba. Uy, nako, igsuon ko. Ang kaluwasan, di na ba yung ana? Dili nga ng kaluwasan dyan, ha? Di madas pasugo ang Ginoo. Stirliling, di mada. Magpasug-pasug otas Ginoo, di mada. Unsa man di ay kung di tamawad-an bagahaw ang Ginoo, di. Kita mawad-an tagkaluwasan kung magpasugo-pasugo ta. Do you know that He does respond to your praise? Tanawa, He done, and He respond to your praise. He moves with your movement. Kuha na to na. Mulihok ang Ginoo, pero tanawon sa niyag, mulihok pud ka. Pero papatay-patay ka sa pagpangalagad, makaingon pug kag patay man tingali ang Ginoo. Pero sultihan ta ka, ang Ginoo wala na mamatay, bisan kanu sa kaisara, pero wala po siya nagpabilin dito, sulod sa lubnganan, nabanhaw siya, og wala, og dili na gyud siya mamatay, pag-usab mga igsuon ko. He moves with your movement. Unang naikanta, nga ang Dios dili patay. Karaan lang ang kanta, Stir, no? Ang Dios buhi. Kaya dili man gyud siya patay. Everybody say praise the Lord. He moves with your movement. Buti pasabot, literal kay sa verse mga igsuon, nga ang Ginoo magapanlihok taliwala sa mga magdadaig. Mauna nga panahon di ay sa panimbahon, basta ang tanan magdadahig, ang tanan gustog milagro, makadawat og milagro, naaman ang lihok sa Ginoo. Sa simbahan nga among gisimbahan atong Domingo nga wala ko diri mga igsuon, samtang nagdaig sila, naay tao dito nga gusto magpaampo, dili makalakaw mga kaigsuonan, gidalas pulpito samtang nagdaig ang mga Kristohanon. Ang tao nga nagpaampo mga igsuon ko, wala na maghawid sa sungkod, natinga siya. Kay samtang nagdaig ang tanang magdadaig, gibuhian ang sungkod, nakalakaw naglukso-lukso na. Naatay gipangayo sa Ginoo nga gikinahanglan ang tanan ni ani mosunod, nga karong bulana kinahanglan makadala gyud mog isa nga bisita. Pwedeng imong anak nga mga lagad, pwedeng imong bana nga mga lagad, pwedeng imong silingan nga pa mga lagad, imong suod, imong imbitaron. Mangayo tag milagro sa Ginoo nga ang imong dalon makabatog kaluwasan. Diha na ko'y pamatuod sa inyo nga ang atong gialagad gamhanan. Diha na ko'y sulti sa inyo nga kanang panahona daghay luwason ang Ginoo mga igsuon. O dili ta mahadlok. Kung naay magpaampo dito nga gusto kayuhan, dalon na to diri. Gusto kayuhan, dala diri. Wala na problema basta kita tinud-anay ta nga magdadaig. Kay ang Ginoo mulihok sa taliwala sa mga magdadaig.
Shall we say praise the Lord? Mabitaw nga may balatian, ampuy ko. Pag humagampo, ulian. Kay ang Ginoo, mumubra siya kung kita nagdepende ang Ginoo sa atong movement. Oh, praise the Lord. So, in our worship, we create a platform for God to presence Himself upon. Mo na nga sa John chapter 4, verse 23-24, God is looking for worshipers who will worship Him in spirit and in truth. Buti pasabot ni ini, pag moingon ka, God is looking. Buti pasabot mga igsoon, He is looking for a place. Nangita po ang Ginoo. Yang gipangita, kinsay angayan yang tagaan. Siya nangita, kinsay ang angayang tagaan og milagro. Kinsay nakakita, siya nangita, kung asa siya mga igsoon, magapanlihok. Klaro kayo, nga ang Biblia nagaingon, God is looking the true worshipers who will worship in spirit and in truth. Pag moingon galitag being worshiper, being worship. Everybody say praise the Lord. Pag moingon ganitag magdadahig dapat mga igsoon wholehearted worship. Kabalo mo sa nang wholehearted? Ha? Tibuok ni mong kasing-kasing mo na sa simbahan. Ayaw nagbilini ang pag-una-una dito sa imong balay. Mga kabalakas ang panginahanglan, ayaw na sa itong bilini. Pag musod ka sa simbahan, when we talk about worship, wholehearted. Tibuok. Wholehearted worship. Tanan maingon, praise the Lord. God wants to make Himself manifest in our gatherings. Gusto gyud ang Ginoo mo lihok. Og magapanlihok. But He waits for our joyous worship and wholehearted worship. Tanan maingon kinatibuk-an sa kasing-kasing. Mao na nga panahon sa simba, ayaw gawas-gawas. Panahon sa simba, ayaw kuhit-kuhit. Panahon sa simba, mga kaigsunan, ayaw duka-duka. Paminaw pag maayo sa lihok sa presensya sa Ginoo. Paminaw pag maayo sa pulong sa Ginoo, mga igsuon ko. Amen. Kung ang Ginoo magapanlihok na kanato, ang tanan mausab. Dunggan ninyo? Dunggan ninyo? When God moves upon us, everything changes. Pagsugod nyo pagpangalagad, nabati na ba nyo presensya sa Ginoo? Nay nausab wa? Sa diyang nabati na nyo presensya sa Ginoo, nay nausab wa? Di man taganahan mo simba sa una, no? Di taganahan alit ang sinuutan? Ang atong ganahan sa una, magubog-gubog. Lakwat sira, lakaw-lakaw. Way tumong sa kinabuhi. Wala. Pero sa dihang nangalagad ta og nabati na atong presensya sa Ginoo, ang atong mga sinuutan diyan na usab. Still din na ang atong sinuutan na nga usab. Ang atong sinultihan na nga usab. Ang atong panglantaw pod na nga usab na. Ang atong sa panglantaw, wala oy, kalibutan na gitaman. Oh, pero sa dihang nabati na nato ang presensya sa Ginoo, labaw pas kalibutan ng atong panglantaw, kaming abot ng atong panglantaw dito. Mao na kaimportante mga igsoon nga dapat sa tanang mga Kristohanon dili basta lang mosimba. Dapat pag mosimba ka, imong mabati ang lihok sa presensya sa Ginoo. Adunay kausaban ang tanan kung mabati na nimong presensya sa Dios.
Ang akong yung nabati yun sa una, sa diyang nangalagad ko sa Ginoo, mga igsuon. Sa diyang nabati na akong presensya sa Ginoo. Di pa ko bautismado ha. Mingana day ko kang pastor, bautismuhin ako pastor. Uy, kadali ba? Kay nabati na ako ang presensya sa Ginoo. Wala pa ko totally nakasabot, pero pastor, bautismuhin ako. O nga kadali ba, Brother Bern? Nabati na ako ang presensya sa Ginoo. Matestimonyo na ako na sa inyo, natulog ko mga igsuon tungang gabi eh. Si Brother Junjun dito sa Manila, nadisturbo, nga naman. Pagkatulog na ako mga igsuon, bisan tulog ko, nag-speak in tongues ko hantod kadlawon. Arang lipayan ako. Sa dihang human ko mga igsoon, nakasinatis lihok sa Espiritu sa Ginoo, bisan tulog, nag-speak in tongues. Hangtod sa kadlawon. Kung nakaabay, kung dili magtotoo, igno na kog buang. Pero kaya nga kung katapad mga Kristohanon nga mga young people, matod pa nila, grabe ang lihok sa gahom sa Ginoo sa imuha. Gikan pa ganina, hangtod sa kadlawon. Bisang natulog ka, nag-speak in tongues. Kinsa may makasinati, anak, talagsaon po na. Pagmata nako mga igsoon, ang luha nako. Wa gihapon ni hunong akong baba og litok og nagkalalayng pinulungan. Ngo dito nako gipamatud-an nga gikahatag sa kalibutan nga kalipay, dili ikatandi arang nga ikahatag sa kalipay sa presensya sa Dios. Unya ato lang yanuhon. Muadto tag simbahan basta na lang. Diri nako barugan nga matud pas gipaanhi diri nga mga Muslim mga igsuon. Pastor, unsa man gyud dili ba nimo ibaylo si Kristo kang ala? Gigna nako sa akong kaugalingon, sa eksperyensya nako, ang Dios nga nagbag-o nako, nabati ang presensya, walay lain siya si Jesus Christ. Og bisan pag unsa ang ibaylo, di na nako ibaylo ang akong naibaluan nga nagbag-o sa akong kinabuhi. Amen. Amen. Wala ba nyo masinati mga young people ang presensya Ginoo? Seryosohan ninyo o dapat aktibo mo nga mo simbas Ginoo. Bisag ingana ang inyong edad, pag mabati na ninyo ang gahom o presensya sa Ginoo, makaingon mo nga wow. Kung mabati nimo ang lihok sa presensya sa Ginoo, everything change. Manigarilyo ka, di nakaganahan. Adik ka, di nakaganahan. Palahubog ka, di nakaganahan. Na kay mga barkada nga, mga buang-buang, mga bugoy-bugoy, di nakaganahan mo uban. Nga naman, there is something inside. Nabati nimo ang tinud-anay nga presensya sa Ginoo mga igsoon. Muna nga kamo karon ang wala pag yun nakasinati ana. Paningkamuti ninyo. Lord, gusto ko sa imong presensya. Gusto nako makabaton, gusto nako makaangkon. Nganuman, kay kung gusto ko makabaton na kaniana mga tanawa ang mga worshiper sa diha ang atong Ginoo sa human sa iyang pagkayab, human sa iyang pagkabanhaw mga kaigsuonan, nagtigom ang mga apostoles dito, nahibulong sila og kuan sila na nag-uol sila kay ang Ginoo human sa pagkabanhaw mingbalik na dito sa gingarian sa langit. Nang hilak sila, mingkanaog ang manulundaw mingon, ayaw kamog kaguol, ayaw kamog kabalaka, kay ang Ginoo tan-aw nyo gibiyaan mo kiniuli na siya dito. Pero ay mo kabalaka kay pila karon kaadlaw, magpadala siya sa iyang espiritu. Ngay mo maghatag kaniyo usa-usa og kalipay sa inyong kinabuhi. Nga sa Tagalog pa, mga aliw. Subot pasabot na nas Bisaya Estirinday, maoy mo hatag kanatog kalipay. Mga lagad ka kung wala espiritu sa Ginoo, kay kalipay, dali ra kang muundang. Gamayng bikil, dali ra kang mabackslide. Pero kadtong mga tao nga nakabati nung nakaangko na sa presensya sa Ginoo, bisag daghan pay mga kalamidad, bisag daghan pay mga gitawag mga igsuon ko, si tawagan na ka ng pagtuya. Mga pag-BI
dili ka muundang kay imong nabati ang presensya. Sige. Everything change. Tinuod na ba na sinati ba ninyo na? Ang kalipay nimo kalibutanon kaniya to brother Aquin, pero sa diyang nabati nimo presensya sa Ginoo, ang kalipay nimo naa na sa simbahan. Everything change. Joy, conviction of sin. Nya maabot na dayon, makanbik na dayon ka. Tanan mingon amen. Dili magini maayo nga buluhaton. Mulikay na ka. Muna nga, pag ang tao nanay Espiritu sa Ginoo, naanay tigpugong. Naanay tigbabag, brother Janjan. Babaga na ka. Oh, tigbabag man siya. Sa dili mang mga maayong mga buluhaton, babaga na ka niya. Pugngan na ka. Hello. Palagpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. It is important to realize that God is responding in the moment to your worship. That's why, kinahanglan, mga igsoon, call out of Him to come and to land on you. He watches and wait for the invitation to come down upon you. So, naghulat ang atong Ginoo. Kung si kinsa ning mga tao nga moingon, Lord, sa ganta pa, bubuhi ko sa presensya mo. Bubuhi ko sa presensya mo. Tanan mo ingon, amen. Unsa ka importante na. Basin mo ingon ka nga layo, kayong distansya, kayong Ginoo. Dili siya makahimo sa pagduol nimo tungod sa iyang kalayo. Bisag unsa pa, kamilyahe, kalayo ang Ginoo mga igsuon. Kung sa imong gininhawa, sa imo mga igsuong kung mga pulong, kung nagdahig ka sa iya, bisag unsa kalayo ang langit. Kanang awit na to, nga unsa kalayo ang langit. Bisag unsa pa kalayo ang langit, in a seconds, pwede siyang moabot diretso sa imo kasing-kasing. Bisag pila ka kilometro ang langit, mo na imbento sa mga lyrics sa kanta nga unsa kalayo ang langit. Yes, pila ka kilometro ang langit. Ang adlaw gani gisukod sa mga scientists, millions kilometer. Kasi kuha mo kahibalo nga ang bulan o ang adlaw unsa kalayo sa yuta, pila ka milyon ka kilometer. Unsa pa ka ang langit? Nga labaw pa sa adlaw, kalayo. Million miles. Munang naimbento ang kanta. Unsa nang kanta? Unsa man kalayo ang langit? Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Grabe no, arang layo ah. Pero sa usa lang ka minuto, usa ka segundo ba, tinud-anay lang imong pagdaig, nagtan-aw God. Mga igsuon ko, He watches us and He waits us. Tanaw siya. Bisag unsa kalayo ang Ginoo, unsa kalayo ang iya nahimutangan, pero kung mutawag tas kinasing-kasing, mudaig ta sa tinudanay, usa lang ka segundo, pwede siyang moabot kanimo mga igsuon ko. Mabati na to siya. Busa tinuda ang iyang pagdaig. Kay tinuod siya, bisag unsa sa kalayo, moabot siya sa kalit lang. Kung ikaw tinuod nga nagdaig sa iya. Panahon ganing mo ampo lang ta Sir Inday, sulod sa atong panimalay. Nabay panahon nga muluhod mo sa inyong kaugalingon, nga mabati inyong presensya sa Ginoo. Sa tanang panahon, basta ang imong pag-ampo sincero ug kinasing-kasing. Ug sa simbahan, panahon nga kinasing-kasing nga atong pagtawag, kinasing-kasing nga atong pagdaig mga igsuon, unsa man siya kalayo, moabot siya instantly. Instant ha? Dili siya matraffic. Dili madugay tungod sa kalayo. Ingana ang atong Ginoo. He is the omnipotent God.
He is the powerful God. Ang atong gialagad nga Dios, gamhanan sa tanang gamhanan nga nailhan sa kalibutan. Labaw siya og gahom sa tanan mga igsoon. God was 1,000,000 miles away. Pag mayong tag miles sa isa ka milyahe, kung wa ko masayop, hapit na di siya 2 ka kilometro sa ato, kilometer. Ingana kalayo ang Ginoo. Pero in an instant, ang tanan maingon instant. Ang tanan maingon instant. Atong mabati instantly. Kung kita nakitaan sa Ginoo, nga nangita ta sa iya sa kinasing-kasing o sa kamatuoran. God is looking the true worshipers who worship the Spirit. Kinahanglan magdaig ta, sikreto, para mabati na tong presensya sa Ginoo. Gikan gyud sa atong espiritu. Di ba ta natin mga espiritu? Naba may mga espiritu? Musimba ta, nga gikan gyud sa atong espiritu. Gusto man nato palihukon ang espiritu sa Dios, kinahanglan mo simba ta sa ato pong espiritu. Gamito nato ang atong espiritu, ang atong kalag, ang atong lawas para mulihok ang espiritu sa Ginoo sa atong kinabuhi. Daygo nato ang atong Ginoo mga igsoon. Praise God. This is the mystery and the miracle of the breakthrough power and the presence of God. When we worship, we affirm the truth of God's word, and it's being rooted deep in our heart. Maninungdan nga panahon sa wali, paminaw gid mog maayo. Kay diha na ang Ginoo nagsugod og tan-aw nato. Naminaw ba ka sa wali? Wala ba nimo gilinga ang imong kaugalingon sa ubang mga butang? Kung naay magkuwit-kuwit, stop it. Ay kung kuwita kay maminaw ko pulong sa Ginoo. Kung naay mo daldal nimo manggawas ata, ayaw kay wa pa mahuman ang pulong sa Ginoo. Mugawas ka, di ka panalanginan. Nga naman, dili ka seryoso nakita sa Ginoo. Pero kung nagpabilin ka sa simbahan, hangtod sa pagkahuman sa mensahe, o sa dihang magdaig na tagsugod, instant mulihok ang presensya sa Ginoo. Kusog ka pagpalakpak mga igsoon. Every person is created to be a worshiper. Nadunggan ninyo? Matagtaw, gibuhat para mahimong magdadaig. And God dwells, and I believe, manifest Himself in the presence of His people. Muna nga dapat mabutang na sa itong nahuna. Kasing-kasing. Ayaw yung kalimti. Kanus agan imulihok ang Ginoo? Kanus sa mulihok ang Ginoo? Kanus sa mulihok ang Ginoo? Taliwala sa pagdaig. Naagin nas Biblia. Gusto ka nga mulihok ang presensya sa Ginoo, pagdaig yun nga tinudanay. Manindog tang tanan mga igsoon. Daygo nato ang atong Dios. Daygo nato ang atong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Wala mo ingon ang Ginoo nga bata pa ka, ayaw sa daig, kadi ko mulihok nimo, kay bata noon pa ka. Dito ra ko mulihok sa mga tiguang, dito ra ko sa tagas ug gidad. Wala miingon ang Ginoo na church. Bata baka basta makasabot na ka. Seryoso ang pagdaig. Lalo na sa mga hamtong, seryoso ang pagdaig kay mulihok ang gahom sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, ang milagro sa Ginoo sa mga tao tinudanay nga mo daig.
Jesus, hallelujah, hallelujah. United Pentecostal Church, nailhanta nga mga magdadaig. Ayaw ka ikaulaw ang imong pagdaig sa Ginoo. Ayaw ikaulaw. Hallelujah, kaya nga itong gialagad nga Diyos buhi. Samtang muduol tas altaran magimutag mga pagampo. Buhi siya nga akong gialagad. Buhi siya motubag sa akong mga pag-ampo. Og buhi siya karon. Gibutang mga pag-ampo mga igsoon. Buhi siya nga akong gialagad. Buhi siya motubag sa akong mga pag-ampo. O buhi siya karon. Ingon. Sige mga igsuon, hallelujah. Siya kuno patay. Ingon nila. Siya tua sa lubnganan. Nabati ko ang presensya niya nga buhi gayod siya. Buhi siya. Hallelujah, hallelujah. Nga akong gialagad. Buhi siya motubag sa akong mga pag-ampo. Og buhi siya karon. Buhi siya. Hallelujah, hallelujah. Nga akong gialagad. Buhi siya motubag sa akong mga pag-ampo. Og buhi siya karon. Pagkahibulungan, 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 ngalang Jesus, hari nga gamanan, agalon sa tanan, pagkahibulungan, ngalang Jesus.
gibulungan ngalang Jesus, imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya o kadungganan. Hallelujah. Ipataas ang kamot sa pagsimba, Praise the ngalan mo Lord. Praise the daygon Lord. ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay Hallelujah. sama kanimo, walay sama kanimo. Muday ko na to ang atong Ginoo, ato siyang palakpakan, imayaw na to yang ngalan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. In the name of Jesus, hallelujah. Thank you, God. Amen, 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 amen. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Awit ta ka sa makausap pa sa pagtapos ng tumangigsun unsa man kalayo ang langit. Unsa Man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba Hallelujah, hallelujah, kanimo, amen. O Dios, Unsa man kalayo ang unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan, kawang Diyos, kawang puso, kalipay ko. ikaw ang kusog Sog ka na ko, kalipay o galang panan, Amen. moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan, Praise the Lord. muluhod ako sa tiilan mo, Oh, hallelujah. sa pagsimba
pusog kalipay ko. Unsa man Kalayo ang langit, Thank you, Lord. Thank you, Lord. gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan Yes, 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 yes. sa pagsimba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alangkanin mo, Amen, Diyos. amen, amen. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo Praise the Lord, para praise the sa Lord. tanan. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, amen. Ikaw ang puso. Ikaw ang puso. Kalipay ko. Palakpakan nato ang atong Ginoo, daygo nato yung ngalan mga igsoon. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, we worthy to be praised, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Mga pag-ampos terorinas pagtapos na to mga igsoon. Praise the Lord.